Manulas ko ron kay kwarta. Kung gusto kay bulan di ko pilihan. Napo ko arig armas. Siguro ni ron. Abulong, tuloy sa ito ano. Ay, tulis. Okay. Manulis maka. Ay, dili. Adin among bag. Di na ko yata ko mo. Dili maayo. Tulis. Tulis ni. Di maayo ni. Tulis ni. Ada na kapag. Ay. Ini mo to ni. Tulis ni. Buyot mo tulis sana ning. May buot ni. Come on. Check balik ko ni mo. Bag. Kini boy. Sige, ako naman yata akong bag. Ay, ako patya. Hindi ka, patya. Dananin mo na akong bag. Sige na akong bag. Kapuson ka ba? Ah, sus. Kuha ka mo na akong bag. Hindi mo akong kapuson. Man, sakpan. Moy. Wala ko'y bag niya. Kapuson pa ko ni mo? Moy. Tuloy sa kanan eh. Kay. Sa alam ning imo na ikuha na akong bag niya, imo pa akong kapuson. Uy, na lang ko. Para ako kasagpan. Moy, marunong po kaya ito sana po. Bukod na ako. Ganun, malagang ko ni, managdakos. Uy, yung ko tayo na kapuson. Kabuhi ko, Andre. Kaamot ko makabuhi ko, magbukos yung balagog. Yung baat. Tasa. Ako na yung kaso ni. Ako na yung hindi ko kailan, ani. Magkasang kaya ako ni Labay. Bay, ako nahatan yung jacket. Nagkulo gina bay? Pinaskuan. Nagkulo pinaskuan mo? Pinaskuan. Ako din isuot. Wapi ko jacket niya bay? Hindi ka tagaan ko sa motor. Bay, pero motor na eh. Sige mo na salamat yan eh bay. Pinaskuan na yun. Kung sa auto ni bay. Suot ba? Kaya gabay ko bay. Sige bay. Bay ha? Sige bay. Tagaan ko na mag-jacket bay. Ako na isuotan eh kaya tagaan ko itong bay bay. Ano itong bay bay? Yes, naka-jacket na job ko. Kalagi ko bagay, nimalagan pa kong bye-bye na ako. Tagal yung jacket. Okay. Natagal ko kong bye-bye. Jacket ano yun ka? Ay, buktung ko kay konberan. Abok kay dalam ba akong iputong eh? Kada atong yata di bye-bye. Kau na kay? Jacket pa kang mulaag. Bay, kadagan mo ka bay? Ano kadagan mo ka bay? Ikaw dito nga nulis na ako, day. Buyot mo kang... Asa mo ako ang bag? Di ba kung ano nulis ba? Ikaw. Nay nataga kita ba? Kita kan bay. Mau manin sakita. Katagan ko ani? Bay. Pangil na imuhan. Di lagi katagan ko bay, natada kay bay. Kay bay. Pati ka suyar ni mo bay. Ay. Yes mga kaidol no, mo tamong video mga kaidol og sa shoutout na ta mga kaidol. Ikaw na sa shoutout nimo. Erwin Oracoy shout out. Okay. Luyo kasi shoutout nimo. Wala. Wala siyang pa shoutout. Shoutout sa tanang taga-Baong. Shout out. Dili na mo tasag-tagsa kay wa mi ka memorize mga pangalan og memorizeon po namo maglisod dami. Tanang taga-Baong, tanang taga-sakop sa Bais, sa Bahan. Ito mga kaidol. Bisan asa abot akong video. Mabinay, pantaw. Kutob sa nakakita. Shoutout. Pulod. Kabakalan. Kung ano na may mga pa-shoutout, comment lang mo. Huwag ayaw mo kalimot sa pag-subscribe, pag-click sa notification bell para updatein mo sa among video. Bye-bye mga idol. God bless. Don't forget to subscribe. Boy RP Vlog, ayaw mo kalimot pag-subscribe, pag-share, pag-like. Ayaw kalimot sa pag-call ko, pag-toslok.